Magsugod ka og basa. Magbasa lang ta og duha ka bersikulo, 29 and 30. Kay taas na kayo ang atong basahon. Duha ka bersikulo, Matthew chapter 14 verses 29 og 30. Ang ganyo ang tanan sa pagtindog, isip pagtahod sa pulong sa Ginoo. Matthew 14 29 of 30. Atong gawaran sa pagbasa, 29 of 30. Ready? Basa. And he said, come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid and beginning to sink. He cried, saying, Lord, save me. May God bless His holy word. Amatak. Langit ng gamhanan na higugmaon namo ng amahan. Ginoo sa makausapa, kami makasalamaton kanimo. Nini matahong nga adlaw, nga imo na usap gidugang sa among kinabuhi o Diyos. Dili namo kini mabayran o sa lapi Ginoo, apan maorag yun ang among pagpasalamat, ang among ihahatag na nakanimo. Nag-pray kami, Lord, sa pagtuon sa mong pulong, sa mataw sa pag-Ginoo, maghangyong ni kanino ngayon may hatagan o kaalam na masabdan ang iyong pulong sa simple na pamagi. Isang pag-Ginoo sa mga lagang magsaysay, ang akong kaalam, Ginoo, limitado, apan ako nga-pray kanino ngayon magsabdong tanan. Giyahi ang iyong lagad at ang Ginoo nga maminaw, magkasagot ni ini sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Balik sa talingkuranan, dinhi sa Matthew chapter 14, 29 until 30. Actually, the story begin on verse number 22. Nasa verse number 22, nagsugod ang story niini. Nadihin, ato makita, verse 22, the Bible says, straightway, Jesus constrained His disciples to get into the ship. So, iyang giawhag, iyang mga disipulo, na musakay sa sakayan. Unya, mulakaw, paguna kaniya, dito patabo. While he sent the multitudes away, samtang iyang ipapauli ang panon. Naunsa man nga panon din iyang ipapauli. Sa verse 21, makita nato, and they that had eaten were about 5,000 men. Ang panon din katuning interesting kayo, kaya ang ipakao ni Jesus din yung sa Biblia, 5,000 men, sa isang five, beside women and children, 5,000 ka mga lalaki, wa kay labot ang babae o mga bata. Kung magtigom, dinhi sa pagtigom karon usay majority bata gyud o babae. Mas gamay gyud ang lalaki, di ba? Pero ang gifit ni Jesus, 5,000 ka mga lalaki, wa pay labot ang women and children. So kung ang iyang gifit, 5,000 ka mga lalaki, napod siguro sa mga paminaw na po, ipod mo minos o mga ang babae. Kaya kung magtigong, ang kita, mas daghan na kita ang babae, di ba? At to 40s. Mas daghan ang babae. At to, kan sa barangay bitaw? Assembly meeting sa barangay. Daghan yung babae? Dugang ipagid sa mga anak. Ha? Pero kay pakaon man eh. Pagkaon si Jesus, daghan ang mga maritis na nakikin sa kay daghan. Basta kayo sa Diyo, 5,000 kalalaki, huwag pa ilabot ang mga bata o women and children, mga babae o mga bata. Kung 5,000 kalalaki, buta nga ito, 10,000 kabuk, ipakaon ni Jesus. So, di lang din magpakaon ng 10,000 katao. Ba? Kay, din nilang ganit, mga hontay ni gumagsimba, di ganit lalim. Nagbago pang badlong si Mami din. Isa mong gasmag mga bata. Di lalim din magpakaon. Tinood din na. Kay, ang tao magol, basta gutom na. Basta gutom na ang tao. Bisa dahidrado. Mawada grado, basta gutom. Di man yung ilaw grado ng tao gutom. Wala ang inispilakan. Ay tao. Tinaw din na, lahi ang pipikto ng gutom, gani ang uban sa gutom, mabuang na. Oo.
So, nagpakaon si Jesus kini mo niya story niya. Human yung pakaon, kay uli na mo. Nindot, kay humag busog na, uli naman. Niya yung kita niya mga disipulo, pagunaran mo kay maghampok pa ko. So, din sa verse number 20, ano sabi? Verse 20, verse 23. And when he had sent the multitudes away, he went into a mountain apart to pray. So naginusara siya, may ato siya sa bukid, dinagampo. And when the evening was come, he was there alone. Diin na, naginusara siya, but the ship, ang mga disipulo, ang pasakay niya sa baruto, was now in the midst of the sea. Tuwa na sila sa tunga-tunga sa dagat. Ay si Jesus to sa bukid ng Ampo siya, tossed with the waves, for the wind was contrary. Gihampak-hampak sila sa mga balut, kaya ang hangin, saan contrary, supak. Kaya sa una, ang ilang gamit, bugsay raman og layag. Siyempre, kung ang layag, supak, imbis ka kadok ka dito, dili ka maka-straight. Yung mga, yun, dili ka, babago naman para makaabot ka dito. So, ang nakitabo din eh, and in the fourth watch of the night, pag, ano yung fourth watch of the night? Sa Bible, natin makita na, kaning four kinds of watches, na first watch, second watch, third watch, o fourth watch. Ingon pa nila na ang first watch daw, magsugod, ikarasay sa muntag, hatun alas 9. First watch, ang second watch, alas 9, hatun alas 12. Pagka third watch, muna alas 12 hantod alas 3, ang fourth watch, alas 3 hantod alas 6 sa buntag. So in the fourth watch of the night, siguro mga alas 4 ni si Adlaw, alas 3 si Medyo, basin alas 5 si Adlaw. Basta kayo na siya sa fourth watch of the night. Verse 25, Jesus went unto them, walking on the sea. Si Jesus, miadto kanila, miapas, naglakaw sila sa dagat. Kining mga disipulo, wa pa ni sila nakadungog og story nga dunay tao nga mulakaw og tubig. Wa pa ni sila nakakita o wa pa ni sila nakadungog. Bintaha ta karon kay nakadungog na ta nga naay mulakaw sa tubig. Kinsa man? Si Jesus nakadungog na ta. Pero sila wa pa sila kadungog gani. Pagkakita nila ilang mata ni gawas. Alam mo, kag-first time, apag kakadungog, gawas ang mata. Kag-la! Nainaglakaw sa tubig! And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled. Nasamok din sila. Bayan sa nabay, pre! Kita ka to, pre! Nasamok. Yung sa Biblia, troubled. Well, nasamok sila. Siguro naglalis sila. Ano na, maglayag, mga pre. Diligod, pre! Naay kamot! Naay tail! Duol na pa rin yun, naagay mata, pre! Abat na priba. It is a spirit. O, tanawa, it is a spirit. Tanawa, gyan, o. Abat. Spirit na. And they cried out for fear. Hinumdumi, mga lalaki ni sila. Dusi sila kadisipulo. Puros lalaki, nagsakay sa baruto. Pero sa ilang pagka lalaki, naninggit gyan sila, o. Ingon, prinsipulo. And they cried out for fear, naninggit sila sa ilang kahatlok. Kung sa'yo ilang singgit? Kung sa'yo singgit sa laki kung madlok? Ma, tabangin ka ba? Lainas mo sa laki na masinggit? Di ba kung ang hubog masinggit? Iso kayo, ablebo daan! Pero kung madlok, kung sa'yo tingog sa laki madlok, pwede mo nga, ingon sa Biblia, perting hadlokan nila nga sa ilang hadlok, naninggit sila, oh, they cried out for fear. But straightway, upon niya dahil, Jesus spake unto them, saying, si Jesus, misulti ka nila nga nagayon, be of good cheer. Ayaw mo kahadlok, it is I. Ako nin, be not afraid. Hindi tayo?
pwede ng kurbaan ni mo niya mo yung nagagay. Ay, kadlok ako ni. Kinsa man ka? Ayaw, kadlok ako kailan ni mo. Talimang kagit-ngit kayo na nakas ko nga sa dagat. Kaya suga. Niya po ikaw na nakay Petromax. Siya Petromax na sa dagat. Niya po ay. Di mo kayo maglaro. Ingon ni Jesus. Ayaw mo kadlok ako ni. Question 10. And Peter answered him. And said, Lord. Ingon si Pedro. Ginoo. If it be thou, kung ikaw na, bid me come unto thee on the water. Ginoo, kung ikaw na, tugote nga, muanha ko ni mo din ha, sa tubig. Verse 29, and he said, Jesus, ngayon, come. Ngayon, Jesus. Dali. Sa dusi kabuok ng mga lalaki, ng puros apostolis ni Jesus, iyang mga estudyante, mga kinungan, isara ang nangahas, nga mingon, Ginoo, gusto ko muanha ni mo. Kumusta na itong unsi? Ah, dire rin sa bangka. Pwede yung pasali diya. Diyan ko, may balot rin yun. Pero yun yung Pedro, Gino, kung ikaw na, tubuti mo ang hakunin mo. Pero yun ni Jesus, come! Dali! And when Peter was come down out of the ship, pag naod ni Pedro sa sakayan, he walked on the water. Si Pedro may lakaw sa tubig. Naamang iunsing ang hibilin. Siyempre, pagkakita mo, no? Nakalakaw siya sa tubig, oh. Kung nga ako nito, testing ko siguro ko ba? Hey, Lord! Ano na akong kunin mo? Okay, mag-curious ako, okay. Nakalakaw sa tubig, oh. Kung pari, wala ko na, eh. Kaubal, di amin niya. Ano, nakalakaw niya sa tubig? So, nibaklay si Pedro sa tubig? Pagbaklay na niya sa tubig, gamuad ko na siya kang Jesus, verse 30. But, uy, na yung problema. But when he saw the wind boisterous, so bantay, gitaning bat, gaya na kay Batman nito. Karoon, yung pinakapan. Pagkakita niya sa hangin, nga mitayho, 15 kusugag yung boisterous. Kita naman ang hangin nga nagwisi-wisi. Ah, di man ang wisi-wisi ang hangin, no? Pero ang dahon ba? Sa kakusog sa hangin, ang dahon, iwisi-wisi nila niya, yung mga bali. Ingunana ang nakitabo, dito kayo may dahon, kaya sa dagat, ang ilahang layag. Di wisi-wisi yun. Siyempre, kinakalakaw na siya. Ang iyang layag nasa likod, di, na nag-iisi, siguro ba, sa kakusog sa hangin. Ah, di ba, madungtan, yung ganyan mo malaksik sa kakusog sa hangin. Di, siyempre, ikaw naman, nagbaklay ka sa tubig, pwedeng gusto ka sa hangin, kadungog ka nga, nulang, giwisi-wisi, ginaglayag, magagisi niyo. Ingon sa Biblia, he was afraid. Nahadlok si Pedro. Pagkahadlok ni Pedro, and beginning to sink. Nagsugod na siya pagka lunod. Huwag siya misinggit o mingon, Ginoo, luwasan ako. Ang title sa mensahe kang nakuntag, Eyes on the Lord. Tanaw sa Ginoo. Tutok sa Ginoo. Let's pray. Ginoo, salamat sa pagpulong. I-bless ka ni Lord, isang mga malandong, isang tanam mo kinigamita, Ginoo, ang mga lagad pagsaysay ni inyamahan. Na masabtan pag-ayaw ang imong pulong, mahimok kini ang pagdasig sa mga usaha Kristo anong sa pangalan ng Jesus. Amen. So, eyes on the Master. Tanaw lang yun sa Ginoo. Nakatisting na ba mo nga nagtanaw mong salida? Focus kayo mo sa inyong salida. Pag-agi sa bata, ay mong dikosi. Hawa! Suko kayo kagad. Shut up! Nindot na kayong salida. Focus na kayo kunin eh. Kunya, magsamok-samok ka. Balik-balik, krikli. Kay gusto gindi mo, tanawang gyud tanan, makita gindi mo tanan. So din eh, tutok lang yun sa Ginoo. Sa atong pag-alagad sa Dios, daghan yung samok. Amen. Daghan yung disturbo. Ang yawa na agay pamaagi na mawala, na di ka na makatanaw sa Ginoo, na mutanaw ka na sa mga problema. Pag na problema, mataranta man yun ka, di ba? Si Pedro bito, pag tayhop kusok yung hangin, taranta si Pedro. Hinglingi siya. Hingon sa pulong sa Dios. Unya ang nahitabo, he was afraid. Nahadlok siya. Pagkahadlok ni Pedro, nalunod na yun si Pedro. Na Kristo nga nun,
sa atong kinabuhi, sa atong pagkatawhanon, mahadlok kita. Diba? Nabasa to din yung walay kahadlok. Kita tanan, nag-ibutan na atong kahadlokan. Dili sa property, daghan sa una rin yung bitin. Sa una rin ito ha. Karang gamay na. Pag nabitin din eh, pinong daw mo ni Manggawin. James! Grabe din mo kasingit. Tagandagan yung bakal. Grabe din singit. Pag kamuto ko, nandulukay. Yung gamaya ka na, yung dahon-dahon. Dahon-dahon naman na niya. Ang tingog. Murag banakon ba? Murag banakon din yung patyan. Grabe mo kasingit. Pag kamuto, dahon-dahon. Right? So, nasi ay kahadlok sa bitin. Bisan kinsa naman siguro basta makakitag bitin, mahadlok, di ba? Naman ganito ang mahadlok o guwati. Mahadlok o guwati. So, nagyo kay fear. Kita tanan, natay kahadlok. Kini atong kahadlok, mugawas ni. Basta dili na tamutanaw sa Ginoo. Pero as long na nagtanaw ta sa Ginoo, mawala ang kahadlok. Amen? Kamuna yung mensahe, eyes on the master. Kung nini nga mensahe, adunay upat ka S nga akong pagatimanan. Sa mga apostoles, nagtanaw sila, ang ilahagod yung maestro. Ilahagod yung magtutudlo. Si Jesus, good ni. Kabalugod ko sila kung kinsa ni si Jesus. Ang patay, iyang gibuhi. Naagod sila dito. Pagbuhi kang Lazaro. Ang buta, nakakita. Kakita, saksi sila, naa sila dito. Ang kantong nayawaan, naayaw ko ni Jesus. Sila tanan, nakasaksi sa gahong ni Jesus. Kabalugod sila, unsa kagamhanan ang ilang master, ang ilang agalon, ang Ginoo. Nakita gud nila ang gahong sa ilang Ginoo. Busa, tiningaw ang disipulo, kanunay gud sila nagatanaw sa ilang master. Maubitaw, nga sa dihang namatay si Jesus, ang mga disipulo noon sa man, nagkatibulaan. Nagkatibulaan yung taong sila. Kaya wala na sila'y master. Wala na sila'y leader. Wa na ang ilahang idol. Diba? Itong gamahanan. So, dito din sila kanunay. Sa dihang na sila'y giribyok, mawa, nigawas ang gautan, kisa'y may ipakita. Ang ilang master, asa si Jesus. Hindi na ito ni kaya. Kinahanglan na ito ang atong master, ang Ginoo. Sa gingon ni Jesus, kini nga matang sa dautan, dili kini maabog kung walay pag-ampo kung pagpuasa. Kapag magigitan nga si Jesus, sige puasa, di ba? Nanakay na sila baruto, si Jesus ang pabilin sa bukit, nag-ampo, nagpuasa. Di na sila ni Jesus, kini butangan, di ni maabog kung walay pag-ampo o pag-puas. Magkaroon yung mga kumunta kung ituhan ako, eyes on the Lord. Tanaw lang kita sa Ginoo. Dini sa simbahan, daghan tag makita din eh. Tama? Dini sa simbahan, na ay problema. Walay simbahan na perfect. Tanan, bisan, asa na simbahan ni Musudlan, makakita yung gag-diferensya. Ano sa mga simbahan mo? Huwag man. Ano ba? Lagi kay ikakomment. Tanan simbahan atong masudlan na agad tayo ikakomment. Pero, tunaan na to nga dili isimbahan ng atong tanawon. Tunaan na to nga Ginoo ang atong tanawon. Amen? Kay pag once simbahan ang imong tanawon, labi na kung ang tao sa simbahan ng imong tanawon, makainong yung kag, sa maning tawhanan ang tasulong simbahan, pero mura magyawa. Lama kayo na lahat ng tao. Nga ang kinaiya, maot yun. Ang batasan, lain yun. May panggisuka sa ero, may makaon pa sa ero. Pero ang batasan sa tao, usahay mo lang, luod, di kaya ka to. Diba? So, tanaw lang din sa Ginoo. Bisan pa ako, na ako'y kapakyasan. Si Pastor James Masipya, kaya manayigin ninyo, dili ko Ginoo. Makasala asad go. Pag mutanaw mo sa ako, backslide gid mo. Busa, tanaw kita sa Ginoo. Amen? Pero akong ginasulayan ang pinaka-the-best na musunod sa Ginoo. Unya, sunod po muna ako kaya nagsunod ko sa Ginoo. So malas ang giingon kayo na, pero kung di na po musunod sa Ginoo, ayan ang musunod sa ako, wala na yung nadang ang kinabuhi.
kung musunod mo sa tao, mawala na nagsunod sa Ginoo. So, ayos na naman, sir. Tanaw lang kita sa Ginoo. Verse 30, una na es. Basta mo tanaw ta sa Ginoo. Verse 30, the Bible says, but when he saw the wind boisterous, he was afraid. Notice that phrase. He was afraid. Nahadlok siya. Kristo hanon sa dihang nagtanaw pa si Pedro kang Jesus, nakalakaw siya sa tubig. Sa dihang nagtanaw siya kang Jesus, wa siya mahadlok. Sa dihang nagtanaw pa siya kang Jesus, ang hangin mihampak, wa diyo'y kahadlok. Pero, sa dihang nahadlok mo siya, he was afraid. Milingit mo siya. Ingon sa Biblia, noong sa siya? Nalunod. Kristo hanon, kung matanaw lang kita kang Jesus, dili man gyud ta malunod sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Makapadayon man gyud ta. Amen. Pero pag once mo tanaw na ganit sa problema sa simbahan, sa mga kasimbahan diay pamao sa simbahanon, lain magbatasan sa mga tawo diay. Mao bitaw na dinhi sa simbahan diay, encourage gyud mo na ako nga mag-smile. Kay bala mga mao ta basta kay mag-smile lang ta, ang bisita ganan mo balik kay nindot dito. Mag-smile gyud ba? Which is hindot man gyud na. Kinsa gud ganahan ni tawo balik ang dili mo smile? But tanaw pa lang hadlo ka pag naong aninila. Uy, mula may silang mga sumbis eh. Nakalain yun. Lain magbatasan ng mga tao din eh. Facial expression. Sa salida bitaw? Kasagaran sa salida. Sa katong salida sa unang nga si Judy Ann nung si isa tong? Si Judy Ann katong isa? Si Clara? Mara o Clara? Ang isa, buutan kayo si Judy Ann. Ang isa, grabe ka man dita. Pero sa realidad daw, ang katong buutan, mao na ito'y grabe ka mao itong kinaya. Kung niya katong maot kayo sa salida, mao na ito'y buutan. Bitaw, sa realidad yun daw. Isa ba nakastorya sa ako? Na daw katabang? Grabe daw kalain o batasan sa buutan sa salida. Kung niya ang katong maldita kayo sa salida, sa realidad, grabe daw kabuutan. Kining atong naong madala na niya. Bisag maldito ta, maldita ta, basta mo smile lang ta, di na na mahalata. Una nga, encourage mo na ako mag-smile, yun. Amen? Pag na ang bisita, ganahan na mo balik ang bisita ba, makakita bila sila nga, may tamo abi-abi. Balik ka dito. Pero pag nakita na mo na, yun, sorry, okay. Hindi ko dapita, marag kahirin ko, mga arangan to. Ito sa tikas, marag, minus-minus ko dito. Naanay division daan, sa bangko pa lang. Dili sa simbahan, intaris mo na ako. Karang na rinig ko, lingkod mo din eh. So rinig ko, balihin na pag mo. Ayaw mo, balik-balik ka na inyong bangko. Kaya pag makakita, ang uban na mo yun. Kana nga bangko, magtitulado na lang diya ba? Isa man na ka-problema sa simbahan na akong nakita. Anong bangko, imong balik-balikan. Pag bailugan ka bangko, pag abot mo, mukhang ito. Yung balihin ng tigas, lang ito nakakita sa imo. Backslide to. Muna, karayin yung bangko, ayun yung balik-balikin. Sunod na linggo, balihin na sad mo. Kaya mamemorize na sa ubang membro nga. Kanang ang bangko, diyan na kita siya, galing ko na lang. Ay, kaya nag-ilugi. Ayun mo nang batasan. Pero Kristo hanon, eyes on the master, amen? Amen. Eyes on the Lord. Kung nagbalik-balik siya siyang bangko, ay lang sana siya tanawa. Tanaw lang sa ta sa atong Ginoo. Amen? Kaya kung mutanaw ka niya, para sa ni Pedro, he was afraid. He was afraid. Nahadlok siya. Tanaw ka na niya, kabalik-balik siya bangko. Madlok kita. Pagkatawa rin ang ato, pero Kristohanon ang realidad. Mas maayo yung tanaw kita sa atong Ginoo. Kaya ang tao, lahi-lahi man tagbatasan. Lahi-lahi man tagkinaya. Lahi-lahi man po tag-upbringing. Kaling binakaan, bitaw na ito. Naitaw nga pintok ng istorya. Which ka ng pintok ng istorya? O may sayo pa na, labi na ganyang istorya, insakto? Okay mo na. Dapat, pintok ka. Labi na sa pulong sa Ginoo. Ang sala, sala, yun. Ang sala, di yun pwede himoon nga, insakto. Pintok yun da. Sa atong kinabuhi, daghan yung problema. Pero kanang problema, ayaw nagtanawa, tanawa ang Ginoo. Kaya pag once mo tanaw ka sa problema, madiscourage yun ka. Na ay mga tao sa simbahan na masaligan, kini nga pamilya, masaligan gini. Pero daghan akong mga pastors nga na-discourage tungkol kay iyang itanaw,
ang membro ng masaligan. Pasalamat ko sa mga membro ng masaligan ni ining iglesia. Pero mas maayo kayo mutanaw pa sa atong Ginoo. Kay lisod kayo mutanaw pa sa saligid ko ani niya, may Ginoo, kay tubig-tubigan din siya. Sa una, nagsalig, tinuod di pa kay istorya. Nagsalig, bagyo ko dito. Pero kasutik, si Timay lang si Mana. Diyo tubig-tubigan yun. Pagkawala, agoy. In town, ugap pa sa bulad. Kami daw nukos, may bulad. Ah, ugap. Ugap pa sa nukos, hindi bulad. Pero pasalamat lang ko nga Ginoo ang akong itanaw. Kaya di pa Ginoo, dugay na ko ni hawa din nila. Discouraged na yun. O ana, the backslide na yun si Pastor James. Pero tanaw lang yun sa Ginoo. Amen? Amen. Kaya kung tanaw ta sa Ginoo, una na is, you will not be scared. Di ka mahadlok si Pedro, nagtanaw pa siya sa Ginoo, wa siya mahadlok. Pero pagkadungog niya sa hangin, kusog kayo, paglingin niya, lunod. Una, Kristohanon, eyes on the Lord. Una, you will not be scared. Di yun ka mahadlok. Bisang pagway kwarta, daghan ng panahon sa among kinabuhi nga wa naging kwarta. Testimonies from Jing Ki itong Wednesday, mga sila ikaw, ng Jing, ikabalaka, kaya nag-experience kami. Ang among pamahaw, panihapon na. Pero, tanaw sa Ginoo. Tanaw. Tanaw si Brother Abragan rin kahapon. Lungwag na, bakit ito na? Pao, may bugas. Lungwag na, kaya bugas. Ay na, may saging da, kaya saging, lungwaga. Kalungag saging, may kani kinay saging. Bahalag saging, basta labing ang matuo, pas mo. Di, imposible kita ba nga? Sige, ramog saging, di ikaw kumutuhog labing, yapon mo. Maglalis, gano ba? Sa mga isa ng saging? Saging na lang. Pero ang matuo, anak, pas mo, gano. Matuo mo ng saging labing. Di na may tabo. Pero gusto ka nun? Tanaw lang yun sa Ginoo, di ka mahadlok. Amen? Amen. Mawadaan kang trabaho. Naka-experience naman mo, mawadaan trabaho. Pag mutanaw mo ang trabaho, hindi dako kayo ng sweldo, kung saan ko na nagawa ng trabaho? Tanaw sa Ginoo. Amen? Amen. Or, mawadaan kang trabahante. Patising na ka na? Okay. Sige, pasing. Tanaw lang sa Ginoo. Kaya kung mutanaw ka sa Ginoo, di ka mahadlok. Say, mahadlok, Lora. Uy, ako, yun. Mau-mau orang gitu. Katisting naman, kana mau-mau. Mau-mau lang gitu ba? Mau-mau lang, wala lang gilain. Pero, tutok lang gitu sa Ginoo. The Bible says, Hebrews, looking unto Jesus, the author and the finisher of it. Ikaduha. Abdan ang dali dito sa Trista niya. Kung kalinda, no? Sa Trista mo man, ano eh. Ikaduha nga is, verse 29. The Bible says 29. And he said, ingon ni Jesus kang Pedro, come, Pedro, dali. And when Peter was come out of the ship, he walked on the water. Si Pedro, may lakaw sa tubig. Indota na maka-experience, diba? Unsa gahay paminaw, anang makalakaw ka sa tubig. Nana ba nakatisting, Greg? O pa lang? Sige, paminaw na maglakaw ka sa tubig ba? Kaya imog yung expectation, initamak di mo, malunod di mong tiin. What if initamak di mo, di ka malunod, makalakaw ka sa tubig? Siguro, una nga tikang ni Pedro, pagtamak yun niya sa tubig, ano siguro to? Ano siguro to ba? Huwa ko nalunod! Tikang may kadawa. Huwa ko nalunod! Ano ba? Expectation nyo yun, yung tamak, lunod di akab. What if initamak di mo, di ka malunod? Unsa imong first impression? Ingon sa Biblia, Peter walked on the water to go to Jesus. Nilakaw na siya sa tubig kay moadto sa Jesus. Ikaduha nga is eyes on the Lord. Primero, you will not be scared. Ikaduha, you will not swerve. Kumano sa nang word na swerve? Dini sa una, wapa na masiminto. Kita na kita ninyo ng dalan nga nanay si Winkle na sauna? Oh. Lapok yung kaining dalan rin sauna, wapan nila siminto. Ang iltri di sauna, mag-drive go, imbis kay straight ang dagan, mo swerves siya. Muhimong S ang agi.
Kusog ini, wala rin kalito. Nga di man pwede nga mong hinayan, kaya mo pilit man ka. So, kagahan ako disjante, kaya mga parents, di naman hindi nga, kaya swimming pool. Dito sila magulat, puno ang disjante. Ako rin palanguyo ng 300 sa tunga. Basta kay ang tubig o tagatuhod. Usulod naman, 300. Ah, kating lomag sa tubig niya, ang lapok na part. So, kaya nga, wala na rin kalit ang trigger kating lakukan. Musrev siya. Ang word na srev, to arch, to bend, to curve, or fall off. Pwede ka mahulog. Tungod kay mukalit lang sa pagbihay. Mo, talip sa iba. Kung naka-experience mo sundang, itigbas ninyo sa tubig, yung pagkasamara sa unti ilan sa rumah. Kaya dito ako ni itigbas, ni ato sa unti ilan sa pagkasundang. Lalo man ito, ikaw nitigbas. Kay bata, lagi na, sipat lagi. Yan na ako, kay meron na wala, pa! Yan na dito, lamihan. Pa! Kuy, katulog! Agkoy, kagaliman sa kumtiin! Pero di yung nakuha sa samad. Ning swear, ning talipsay. Kristohanon, kung mutanaw lang ta kay Jesus, straight yun ta, amen? Pero di natamutanaw kay Jesus, mutipas na ta. Masaag na tagdalan. Imbis pa doon simbahan? Sabungan pa doon. Minsweb na. Sabungan ka? Pwede puno ka. Sa Domingo, kapuno. Kanik? Ay! Na! Pero ning gumaya. At yung sabungan. Pirtindahan ang tao dito. Minsweb. Kristohanon, mutanaw lang takang Hestos, istret yun. Amen? Pag di natamutan ang Hestos, talipsay yung tali. Ikatulong es. Balik ka sa verse 29. Notice that phrase. I mean verse 30. To go to Jesus. Muadto si Pedro kan Jesus. Ikatulong nga is. If your eyes is on the Lord, you will not stop. Di yung kamuhunong. Masamutan na lang ka sa Ginoo. Amen? Amen. Di yung kamuhunong. Keep on going. Keep on going. Pero pag din nakamutanaw kay Jesus, si Pedro, anong siya mutanaw kay Jesus? Nagkamanayon siya, wala? Lunod. Malunod kita. Malunod ta sa problema. Malunod ta sa mga kasamo. Malunod ta sa finances. Lunod kita ni. Pero bisan pag may parta, basta kayo natanaw lang dito kay Jesus, makapadayon yun. Amen? Makapadayon yun. Kristohanon, eyes on the master, you will not stop. Pero pag di na kamutan ako sa Ginoo, mustap na kita simba. Mustap na kita dampo. Mustap na kita basa sa Biblia. Mustap na ang tanan. Pero mutanaw lang ta kay Jesus, you will not stop. Amen? Amen? Eyes on the Lord, you will not be scared. You will not swerve. You will not stop. And lastly, sa verse 30, and beginning to sing. Nikita niyong praise niya? Nagsugod na siya o kalunod. Kung mutanaw lang dito sa itong Ginoo, you will not sing. Dili yung ka malunod. Amen? Di ka mahadlok, di ka mutalipsay, di ka muhunong, o dili kagyod malunod. Kristohanon, daghan ng pastors na lunod. Wala ko naghisgot o ordinaryong membro. Naghisgot ko o pastor sa simbahan na lunod. Kung ang pastor sa simbahan na lunod, ang membro pagha, prone yun da sa pagkalunod. Apan! Kung matanaw lang ta sa atong Ginoo, kung sa Biblia, di yun ka malunod. Amen? Amen. Di yun ka malunod. Kristohanon, malunod lang ka kung ang imong tanaon ang pastor. Malunod lang ka kung ang imong tanaon ang kauban sa simbahan. Muingon din ka, una pa man sila nagsimba sa kwao, sige na magyakong kali. Ako gali, bago ako nagsimba, ako eh, malunod yun ka na. Ugma, late na ka, sunod dininggo, basta din na kagsimba. Muna nga, di lang yun ka magtanaw sa uban. Amen? Ingon sa Biblia, he that compareth themselves among themselves are not wise. Sila nga nagkumpara sa ilang kaugalingon nga ito sa uban, dili
maalangon. Muna, maayaw, ikumpara ang imong kaugalingon sa uban Kristohanon, kay kanang Kristohanon sa simbahan, dili na mao ang atong sukdanan. Ang sukdanan nato sa atong pagka-Kristohanon, si Kristo. Muna, na Kristohanon, tanaw, kung tutok lang yun sa atong Ginoo. Amen? Amen. Delikado kayo ang may tabo sa ato. Delikado yun. Mahadlok ta, mutalipsay ta, muundang ta, malunod ta, kung dili ta mutanaw sa atong Ginoo. Pero kung tutok lang ta sa atong Ginoo, away ka hadlok. Amen? Alayon! Di kita mutalipsay. Straight! Kung di kita muhunong, kung di kita malunod, basta ka nakatanaw lang ta sa atong Ginoo. Looking unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. That's Hebrews chapter 12, verse number 2. Looking unto Jesus, the author. I am not the author of your faith. Dili si Pastor James. Jesus is the author and the finisher of our faith. Let's all stand. Dinugdanan. Atong awiton, one hymn, page number. Atong awiton, first and last. Number 364, yield not to temptation. 364. Wala siguro ni diha. Yield not to temptation. Three, six, four. Kung namin himnas, verse number one, ready? Say, yield not to temptation, for yielding is sin. This victory will help you some other to win. Fight manfully on what dark passions have do. Look. Diyos ang among agalon, ikaw Ginoo ang among manluluwas, ikaw ang tanan sa among kinabuhi, nga kung wala ka, wala gyud may mahimo. Ginoo ang mga Kristohanon daghang problema, daghan og mga kasamok, mga kasakitan nga moabot sa among kinabuhi, adunay mga pagsulay. Apan Lord, akong pag-ampo, paghangyo nga kanimo. Tabangi Ginoo ang matag-usa kanamo nga mutan-aw lamang kanimo. Pasayloan mi o Dios panahon nga kami napakyas. Mitan-aw kami sa uban nga Kristohanon. Mitan-aw kami sa mga problema, kasakitan, mga pagsulay. Apan Lord, tabangi nga sugod karon. Ikaw gayud ang among tan-aw. Ikaw ang among tutukan aron Ginoo nga dili kami mahadlok. Dili kami mutalipsay, dili muhunong, o dili malunod. Ginoo, daghan ang mga Kristohanon nga nalunod. Daghan ang mga Kristohanon nga miundang. Apan akong pag-ampo, Lord, nga ang tanan nga niya karong nabuntag. Ginoo, kaluyi kami, nga di gyud kami muundang.
ikaw lamang ang among tanawon. Makapadayon ka ni Ginoo hantod sa imong pagbalik. Tabangi Ginoo matagos sa kanamo, tanan nga mga panginahanglan, tanan nga mga problema, hatagi kasulbaran. Ginoo ang mga Kristohanon, i-bless ang negosyo, trabaho, tanan nga mga panginabuhi ang amahan. Ikaw ragid Ginoo ang among saligan. Ikaw ragid Ginoo ang among ginalantaw. Kay ikaw ang Ginoo, mao ang among sinugdanan ug katapusan o Dios. Ug diha kanimo among maangkon ang tanan. Dungog himaya ko pasalamat among gibalik kang Jesucristo among Dios ug kanduluwas. Amen. Mohangyo ko kadiyot lang willing balik sa paglingkod. Mag-meeting ta kadiyot lang mahitungod sa family camp. Regarding sa family camp, June 16 ug 17. Gi-encourage mo na ko tanan nga maka-appeal unta ta. Dili unta, mag-appeal ta. Amen? Nindot yun din maka-appeal ta sa family camp. Pastor, unsa mag-inay na sa family camp? By the way, naay muwali, dili ako magwali. Ang magwali anis kay Pastor Tagalugin. Sa pangalan niya, ma'am? Pastor Ron? Ron? Si Pastor Tagalugin ang akong speaker. Si Pastor Tagalugin ang akong gipili nga speaker tungod kay familiar ko sa iya, ha? Kunya, ang iyang preaching, moingon ko nga, kay kung anong siya? Nurse by profession. Nurse siya sa Davao, din sa Cagayan, balin sa ila, pero ingon siya nga, huwag yun ko'y kalipay sa akong pagka-nurse. Moto, ingon niya nga, nagyod ang akong kuling sa pagka-pastor. So, niundang siya pagka-nurse, nagpastor siya. So, kung sa iyang pagwali, daghan yun ang matunan. Muna nga, during sa preaching, nindot yun, ganamoy bullpen o notebook, inyong masulatan. Very informative si Pastor Tagalugin magwali. Mismo ako, kung siya magwali, ga-take note yun ko. Kay paspas manggod siya. Kay murag, memorize na niya yung sermon. Asang verse, memorize na niya. Muna nga, nindot yun kung magwali siya, inyong isulat. Kay daghan mo makuha ang worldly na wisdom regarding sa health. Daghan kay siya information. Kay nurse, biya siya may profession. Kausa lang yun siya nakaadu hospital sa iyang anak. The rest, siya na yung nag-take care. Kausa lang yun, ino ba niya. So, sa preaching, encourage yun ako nga nindot yun kayo na amoy notebook, magsulat yun mo. Kay mismo ako, kung si Pastor Tagalugin nagwali, nag-take note yun ko, kailangan kayo o ma-learn. So, si Pastor Tagalugin, taga-Buluwa siya. Siya simbahan na sa Buluwa. Siya ang atong preacher Sunday night o Monday sa Udto. Siya ang magwali. Duha ka, wali ang niyahang gadun. So, muna ang atong preacher sa or speaker sa atong family camp. And then, sunod, ang atong theme sa family camp, set thine house in order. Ang atong text, pangitaon pa, nana sa kwan, sa Kings siguro, kanang set thine house in order, for thou shalt die and not live. Hezekiah, marag, 1 Kings 17, or 2 Kings 17, katong, set thine house in order, for thou shalt die and not live. Sunod, nagkinahan lang taog, pasensya na yun, tungod sa kabisi, wala nag-ayon ni nato na lugaran ko, no? Tables and chairs and tent, kung naa tayo mahulaman, kay hulang na gida ito ang ano, kay ano, kung nga lang tayo kwarta, morin kung tata. Wa man kita, tinuod yun na, wa yun tayo budget ang church, wa yun dito sa panudlanan, wa yun. And then, ang decoration, need ka o flag o tarpaulin. And then, prizes for games. Kining prizes for games ang tarpaulin. Actually, to be honest, ang church, wala mag-itay panudlanan, no? Mag-itay kwarta sa church. Paano lang nina ito? By faith. Basin ay mo, pastor. Ako'y makanan eh. Ako'y muhatag. Ano ba? Sa ato lang giting i-pray. And then, games. Naatay mga games, ano eh? Sa games, sa Bible games, ang mahitabuan niya is upat at grupo, women, brotherhood, young people, o children. Sa basketball,
yung people men of brotherhood, lalaki sa babae, volleyball, mama versus mga anak yung people. So, muna ang mahitabo. Sa basketball, yung anak niya on. And then, food, didita sa food preparation. Ang food preparation, ang pinakadabes ani kay mukaon nan sa inyong balay mas maayo nga. Dali na nato dinhi atong budget sa atong balay. Dili na ta mangaon kay ang kaon dinhi is panihapon, pamahaw ug panudto, bali tulo ka kaon. Panihapon sa Domingo, pamahaw sa Lunes ug panudto sa Lunes. Snacks na dayon tapos uli na dayon. And then sa kitchen area, base na ay makapahulam ninyo og burner. Unya ang gas tank, amutan lang siguro nato ni, unsay pamaagi ani. Sa dishwashing area, murag magpanday kita ani og dishwashing area. Diya sa kilid. Murag abangan lang nato gyapon eh. So, ang atong gikinahanglan nga bugas mga 50 kilos. Napanay sa kamot sa Ginoo. And then, sumala sa gingon, instead nga inyong budget dito sa balay, pwede man nga, dagun na lang ito dinhi. Para, dinhi na lang. Maka, kwanta ba, kasi tawag na fellowship, banding sa church. Para magka-fellowship na yung takay. Ang mutambong ani, taga San Simon, sila Pastor Marlon, taga Claveria, sila Pastor Charlie, o taga Libuna, sila Pastor Jay. So, balik kita na yun, ikaw pa taga church dinhi. Ang nahitabo sa youth camp, mas daghan ang taga San Simon kaysa taga Diri. Yung kita'y host, karon basin daghan ng yapon sila, pero di nabot ipasabot nga di madayon. Atong paningkamutan nga, kay kita may host, dapat mas daghan ta kaysa ila. So, encourage mo na ako, mutambong tani, I'm sure, na atong pamilya, kinanglan yun o pulong sa Ginoo. Atong mga anak, kinanglan o pulong sa Ginoo. Atong anak, gahi yun badlungon. Kinanglan yun o pulong sa Ginoo. Kung wala'y pulong sa Ginoo na, putol na ugat sa mong liog. Yun ang minang mong anak o badlong. So, kinanglan yun ang pulong sa Ginoo mo guide sa atong family. So, any question regarding sa family camp? Muna to, food preparation and then prices for games. Wala ni budget ha, wakitin eh. By faith yun eh. Gingnan ako si Pastor Malon, pag tuo na gini, why budget? Kaya na may baboy, nahurot naman ang baboy. So, karon, listen po ito, mihawang itong mga pa'y pagkatawa, ito ba ito pwede? So, karon, by faith, regenerator. I believe na mahitabo ni. Amen? Kaya na ito ni, pinagi sa tabang sa Ginoo. Ang ato lang, kung ano din eh, magdala ka sa itong pagkaon. Instead, sa itong balay ko, diri na mong kaon, fellowship, niya, maminaw tao, pulong sa Ginoo. Muna, ang pinaka-main event din ni, ang pulong sa Ginoo. And then, games na yun, para malingaw, butan na yung mga dula. Ang dula din eh, ay parlor games, niya din eh, Bible games na yun. So, any questions? Nothing. Nay? Ah, nay, chess. Isan pagkaroon. Inikaw man nato. Napirminti na. Nay, chess. Ang sabi ka? Sabi pangunahan. Nay, chess, nay, dama, nay, scrabble. Ah, wala din scrabble. Let's submit it. Yes, suggestion. Yes, suggestion. Any suggestions? Kwan lang ka ng murag gamay ng alamak. Pinataas kita sa kalamisa para hugasanan lang ma'am. Suggest ko po, Pastor, na ang shower ba ang mga boys? Naalag na sa salon? Hindi na sa salon. Sige, try na to na makakuhan tao. Kasi trapal. Hindi na to. Trapal para may mga to. Kawayan ba ko? Para liguanan lang ba? Yang kawayan dia sa aku mau kiuta dia selikut. Sige, sige. Good, good suggestion. Thank you. Panindot, mabutang tayo liguanan sa gawas. Kaya sa una, huwag ngayon magbasakan ko sa lulo. Tingnan po ka sa gawas na liguanan. Ang CR lang ang dyan sa salad. Pumunta na. Kasi na pa may ka-suggest. Suggestion. Suggestions. O, oh, inato, arahain mo, kabala ka sa Sudan, hindi man kayo nahinaw ng karni, diri. Gulay. Gulay lang. Gulay.
Di kami mihingaw karne, pero mo gani nga ang Denison Paxil diyan. Kaya kami di man mihingaw ang katupan ng Thanksgiving. E di man di mihingi ko karne, so, banito. Bito, kana namin gulay. Okay na. Along. Sa pa'y gulay, manilhan. Okra, palyas, kitaw, bataw, batani. Oh, ano pa man? So, ay mo kabalaka ha, ayaw yun. Kung wa mo'y madala, ayaw na mo pagdala. Kung sa may nagandun, kung wala. Ang importante nga makatambong. Yes. Kaya base na niya, di ko matambong, kaya wako'y madala. Ayan po kung wala, kung wako'y madala. Ang ginuunay mo kakaon na to. Tingon sa Biblia, kipakaon, ginakong langgam sa kahanginan, kamu pagaha, nga mas bilinhon pa mo kaysa langgam. Now God will provide. Amen. Sino kayo suggestion? Yes, humilin. Ay, salamat. Good. Sina may balde, kabo. Oo, okay po. Okay na idea. Oh, kada pamili. Good suggestion. Nya, kan po, kina yung tatbrasi ko, may po lang. Dala po mo. Kaya ano tatbrasi, dear? Ah, mangina na ba? Utensils. Okay. Good. Thank you sa mga suggestions. Salamat kayo. Kala na? Ay, na po rin. Yes, anilin. Nasi po rin yung mga maintenance, mabalinta nila yung mga tambal, like ito mga minor, ng mga good. Kitag-tiyan, kitag-undo. Itong na yung mga maintenance, ayun, ibilin yung tambal sa yung balay, ha? Kaya, humba, yung tambal niya. Kura mo na yung humba. Kita ko rin dyan, ha? Sakto, itong na yung mga maintenance. Alibigin mo kalimot. Kaya itong panahon, may trabaho. Sinay-trapal sa iya, Harvard. O, basi na mo itrapal. Magkahulam ta. Ang hulamon. Kaya itong kwan. Okay. Dato mo na itrapal. May trapal. Ikaw. Wala naman si kayo? Additional, wala na? Alright. Smile. Ano niya? Kumusta ko na ito? Ang zone sa pagtuo. Ayun, kalimot smile ha. Mayong utyo, saman! Ayong uto. Ayong uto. Ayong uto. Pamilya ka po noy. Dile ingon siya kay wala daw nga dawat sa ikobil sa una kay di dami pamilya kay wala papa. Ah, kuno. Dinan to na gusto. Si Birgit ni na pamilya. Si Birgit University. Mabak. Dinan dali mo nga mga anak bre ko kung may bana. Dugay na to, dugay ra mo. Kasi pamilya ka po noy. Di man na mahitabo ko. Ikobil ra mo sa store niya. Tapos yung niya. Masindungan mo ka mo. Oh, hindi ko pa matigitawag sa sibil. Okay, what daw, Juan? Reason na rin kay ang kanan to. Gidilit na tagaan, hindi ka tatuloy ko. Palusot na to. Asa mo muna kakuha karon? Hindi na, hindi na, hindi mo nga.
Mga bitan, nagkinahanan nagbalay, kaya huwag may papa. Ano ako, may papa, yung mga ayaw sa inyo. Tata, may ako kasi dito. Single. Oh, single ka rin pala. Dili ko flex. Pwede pa tayo. Ikaw bilhin ko. Parera gabon sa NHC, gabon. Mahala nga mo, kaya kanto. Ito ba yung isa pang-pang pala? Ay, mabigat na kontra na. Ano eh? Alam mo na ako si Arte. Ipigtak.